Ay, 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 ay. Love! Love! Parang nagkaltingan na mag-ay. Mata na! Sana urasa sa itong sudanon. Ano wala parang magagalit. Dako ka kagharako. Sumakis. Ang sa itong sudanon parihapon. Ay, sige tulog mata na po. Suskapoy ka itong lawas. Eh, sige, pasubraan ko ni mo. Napilagindot ka itong kung kwarto ro, na may ikatulog ko. Patuyang po kagtulog no, bantog dindot kay kag kwarto. Ano ko naghatag ni Maring Dihali nga. Kwarto mo. Yo, ate yung rumon, nakadaog rambol sa... What? Mata na kay mangitag paagid raw sa sudanon, ikaw man bana. Sabi no, sa sudanon. Paano na tayo mangitag paagi na yung sudanon eh? Para tunal. Ikaw bana, ikaw mangitag pagkaw para sawa. Arot ako. Langan sige tani mo ani palipong-lipongon yung uang kay pakaon. Kamalay, tagba. Mangita ko sa paagi sa sudanon. Ay, nagtukso na kay banyapo paggutom kayo. Kasi magdugay na po ka. Mga itong silingan, singalati ko ng fan ba, mga ikon itong Sige, maluto na ito. balik kayo na. Igutom kay ko. Oh, laylay kini kong kalawasan, imo kong ipatamaan. Unsang po ka, Balik kayo, pagdugay-dugay. Ilak na nila, ay pagdugay na, balik kayo niya. Ano ka silingan, basi na yung mga hatag diri, kuhan ba kapayas? Yan lang ito sa balay, yun. Ay, may gabi, boss. Ay, mga biko, siya to, boss. Kanang namay kapayas, boss. Pwede mga ay kapayas niyo. Kahit punguan des kapayas, magkuha ayaw na ayaw. Ay, mayo, kinahat kapayas. Salamat si kayo. Sa hatag ko na paligya. Ay, haka na basta Ay, ito. salamat si kayo. Kay inalam ni sudan sa kasawa ba? Si putana o si sudan mo? Oh, sino na kapayas ya, Kapayas magkuha na, diri. boss. Sige, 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 sige. Oh, sige, boss. Ako na kayo ni. May kapayas, di ba? Sudan ni ba? Sudan. Sure, ambak yan eh. Sure, ambak. Wih. Ah! Lisod. Gyan, nga dyan kay kapayas. Sa kay pares kung kapayas ka. Ay, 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 ay. Ay, ito na ko si Paris. Ana. Asa ka tong tawhana, oy. Sa naman ni Urasa? May lang makahapit ang puto siya rog Wonder White Soup. Wala ra ba ko'y Wonder White Soup? Gabiin na kayo. Sa man ni siya, oy, gutom na kay ko. Sa kay dalang sudan ato niya ron. Yung tawhana ba budlakaw ba? Langay-langayan yung kayo. Muna siyang, ang ayaw, kinabot na. May kinabot na ka. Sisudan na to. Dito ko paki para kasukan. Asa man ka na? Dito ko sa ringan. Nangayo kong kapayas. Unya! Dagaan ko kapayas. Di ko naman og di magikan. Kada ko man ana. Sapa. Tingnan. Kiyapit na lang ako ang manok eh. No? Huwag may pares ng kapayas. Uy, ayoko nanguha kag manok. Ay, sapa kay madunggan. Tayo sa kukuan ra. Sisilingan na nato. Silingan na to. Kato si Puga. Laka. Nanguha ko niya ang manok dito kay para. Unsa man taong ka, uy. Nanguha ko niya kapayas para natin sudan. Ikaw bili mo manok. Sapa ba? Ano pa? Ang may sapa? Madunggan to mo. Kami taon kanina, mati ka matulpog kay ikaduha. Para sulog ko ng dahon ang kuan ay balibo ani ang balibo ani pa rin mabawaan. May nalang niyo. Nabay pa ka nang magsugat na kinaw. Tamis kini sabaw sa kuan. Sabay taon ni siya. May pa ka nang sugat na kinawat. Ay, sige muna ay. Pag taong ginadil, bantay yung ka. Ay, si Samba, sa bago to kumakain. Laka. Ayo. Gabi, boss. Ay, ang gabi! Ay, pwede masulod. Oh, pwede. Sunod lang. Unsa man, sir? Unsa man? Asa ba na to? Boss, ang kabantay ka tong manok dito nga pula, boss. Kung gibutan ako dito dapit sa may kapayas yung gikuhaan, boss. Oh, sige, kalibutan na boss. Kay kapayas naman gikuan, boss. Kapayas naman akong gikuan, gikuha. O tayo akong tang gikuhaan nung tanah ako, boss. Kaya akong ipusa, ibutas kulungan ba kay... Tapos di madali to, boss. 3 times winner. Asa may kulor si manok? Manok to nga pula, boss. Napay tapay, boss. Manok na pula. Napay tapay. Di ba niya to ni mo, di ba wala, nakakita ko tong manok, pero... Kuan lang, ganang... Butang wala ni mo manok niya eh. Wala na dito, boss. Ay, matay. Wala mo dyan layan na to, boss. Ikaw naman dyan dito niya to, boss. Nangay kapayas, boss. Iti mo, boss. Nilabaw yung manok lagi na, boss. Ay, Ay, mauna naman ako ka, boss.
boss man tay patulpong di ka ni. Ay, pasensya di kaayo kay ngano. Wala. Imong manok dito ka nakuha mo kapayas ko, nakuha mo kapayas ito gunya. Nakita man ako imong manok niya. Lain po kayo kapayas ray ko. Tamis-tamis dali sa babaya. Ay ayaw naman mo ka boss man tay 3 times winner kay na ako na ga. Uli na lablas! Sa mga uy, maulawa man tayo. Ay, uli mo! Ay, mga tol ko ka, mabarangay ka! Ay, uli na lang ako ni boss. Ay, naku, barangay boss. Ay, naku, post sa Facebook. Boss, kay maulawa ka na boss. Sabi ko, pangalan boss, yung inala ka, mga manok ba? Masensya dyan kay boss. Kaya naman ako, mukuyog mo sa kapayas. Sabi ko na naman ito! Maihaw dong! Tingali ko kinawala man dito akong manok. Dili, ang imong manok, mukuyog mo sa kapayas ko. Masensya dyan kayo boss. Di na ko matuja.